Ay, kadali lang no, na i-share sa inyo nga good news no. Ikalipay ni sa mag-asawa nga madunggan ninyo ni. Request po ni nila nga unta pahalipayan ninyo sila. Ngani karon, unang-una nag-gather ta diri na ko'y good news. Ngun sa Biblia, unang-una bago ko madto sa good news, una ko ang bad news. Ingon man sa Biblia kay ang tanan nakasalaw nakabsan sa himaya sa Dios. Ngani karon ang Dios nagbuhat og impyerno para sa makasasala. Ngani karon nailistahan ng Dios sa mga tao nga moadto og impyerno. Ingon sa Biblia sa Pagpadayag 21:8, ingon dito apan ang mga mahadloko, ang mga dili matinuho, ang mga dulumtanan, ang mga mumumuno, ang mga bigaon, ang mga diwatahan, ang mga magsisimba og Dios, ug tanan nga mga bakakon makaangkon sa ilang bahin diha sa linaw nga nagdilaab sa kalayo ga supre, nga mao ang ikaduha nga kamatayon. Pasabot di ay dako gamay nga sala imong nabuhat sa atubangan sa Dios. Nya kung dili ka maluwas mitras buhi pa ka ang imong kalagitambog sa Dios sa linaw nga kalayo nga giandam niya para sa mga makasala. Ug kasagaran sa tuwa mga tao nakasulti na taog bakak. Tama? Kung sa ginotnanan nga mga bakakon makaangkon sa ilang bahin diha sa linaw nga nagdilaab sa kalayo ga supre nga mao ang kaduha nga kamatayon. Mo nagitaw na to og bad news, no? Na ang tao pag maimpyerno siya sa walay katapusan. Pero ngani karon mahigugmao ng Dios. Higugma ta sa Dios. Sigon sa Biblia sa Roma 5:8 apan ng Dios nagapakita siyang gugma nga ni kanato nga samtang kita makasasala pa si Kristo namatay alang kanato. Mingon ang Biblia apan adunay tulo nga nagpamatuod sa langit ang amahan ang pulong ang balaang espiritu ug kining tulo usa. Pasabot tulo ka managlain nga persona isa ka Dios. Ang amahan gipadala niya si Jesus gilalang sa balaang espiritu. Si Jesus Dios nga nagpakatao niya si Jesus diri sa kalibutan perpekto, wala kasala, walay laing tao nakabuhat niya na si Jesus lang. Kaya nga naman tungod sa iyang pagka-Dios. Nga ni karon, si Jesus nagabuhat og milagro nigatabang sa mga tao, wala kasala pero gilansang sa krus tungod sa atong mga sala. Ingon sa Biblia, siya nahimong halad sa sala sa tibuok kalibutan. Sala nimo sala nako ug sala sa tanang tao, giangko ni Jesus, namatay siya gilubong og pagkahuman sa tulo ka adlaw, tulo ka gabi. Nabanhaw siya. Pero ingon sa Biblia, bago siya nabanhaw, ang iyang kalagmibayad sa silot sa atong mga sala dito sa impyerno nga naman, para matubos sa niya kumpleto sa impyerno tulo ka adlaw, tulo ka gabi, ug nabanhaw pag-usab. Pasabot, ang atong sala bayad na sa Dios, ang silot sa atong sala bayad sa Dios, pero dili pa rin automatic ang tao luwas. Ang pangutana karon unsa may gipangayo sa Dios nga atong buhaton aron maluwas ta? Sa Biblia niyo sa katao nangutana sa buhat 16:30 ug 31. Nangutana ang isa ka tawo siya, ug midala kanila sa gawas ug miingon, "Mga sir, unsa ang kinahanglan nga akong buhaton aron maluwas?" Nangutana ang usa ka tawo kay Apostol Pablo kay Silas, ug si Paul ug si Silas mitubag ug sila miingon, "Tuo ni Ginoong Hesukristo ikaw maluwas ug ang imong panimalay." Pasabot, ingon ni Apostol Pablo, ingon ni Silas, aron maluwas ang imong kalag kinahanglan mo mutuo ni Ginoong Hesukristo nga mao'y makaluwas kanimo. Pasabot, nga isalig nimo ngadto ka Jesus ang imong kaluwasan. Nga naman, ingon si Jesus, "Ako ang dala ng kamaturan ug ang kinabuhi. Walay si bisan kinsa makaadto sa amahan, gawas ka nako." Pasabot, walay si bisan kinsa makaadto sa langit, gawas ang tao, musalig ngadto ka Jesus. Ingani man gud siya ingon sa Biblia, ang hinungdan aron dili ta malangit ang atong mga sala. Pero ingani karon giangkon sa Ginoo atong mga sala nga mao'y babag nga dili ta malangit. Mao ningon sa Ginoo Hesukristo, salig ka nako nga naman. Ako na niangkon para kanimo og ni bayad sa silot sa mga sala ngadto sa impyerno nabanaw pag-usab. Tuhi ko og luwason ta ka. Pasabot ang kaluwasan pinagi sa pagtuo, pinagi sa pagsalig ni Jesus, dili pinagi sa atong pagkabutan, dili pinagi sa pagbuhat og maayo, dili pinagi sa pagtuman sa mga sugo sa Dios. Nga naman, kay unang-unang walay tao nakatuman sa mga sugo sa Dios, tanan ta nakasala sa Dios. Gawas ni Jesus. Ikaduha, ingon ang Biblia, walay maayo gawas sa Dios. Pwede ta mahimong maayo atubangan sa mga tao, pwede ta mahimong buutan atubangan sa mga tao, pero atubangan sa Dios mga makasasala ta, mo nang kinahanglan nato musalig mutuo ni Jesus kay siya ray takos di kahimutan sa amahan nga mibayad sa ato mga sala sa impyerno ug nabanhaw pag-usab. Nasabtan? Pasabot ang kaluwasan pinagi sa pagtuo, pinagi sa pagsalig ni Jesus, dili pinagi sa pagsimba, dili pinagi sa pagpangalagad sa Dios, dili pud pinagi sa pagtalikod sa mga sala. Nga naman, kaya bisag kapila pa ka mo simba, mangalagad pa ka sa Dios, makasala gihapon ka. Wala ko nagsugo nga ayaw pagsimba, kaya ako nagasimba ko katulo sa usa ka semana. Nagabasa ko sa Biblia kada adlaw, naningkamot ko nagbuhat ug maayo mangalagad sa Ginoo, pero kada adlaw ko makasala pud sa Dios. Mao na akong kaluwasan gisalig na ako ni Jesus nga mo'y nibayad sa akong mga sala. Pero kadaghanan sa itong mga tao, mingon jud ang kaluwasan nga depende sa binuhatan. Mao na ang kaluwasan depende sa atong pagkabuutan. Pero ingon sa Biblia, sa Efeso 2:8-9, mingon dito, kay tungod sa grasya kamo nga luwas, pinaagi sa pagtuo. Grasya lamang sa Dios nga maluwas ang tao kung mutuo ta ni Jesus. Pero ingon sa Biblia, ug kana dili sa inyong kaugalingon. Wala ta naluwas sa atong kabuutan nga naman. Dili ta mga buutan, nakasala ta sa Dios. Tama? Ingon ang Biblia,
ang kaluwasan kini ang gasa sa Dios. Mapasabot, ang kaluwasan di ay regalo sa Dios kanato. Mapasabot kay regalo man ang kaluwasan. Ang regalo, ang usa ka butang pag regalo na ang katong naghatag sa regalo mao toy ni bayad ni ana. Tama? Mapasabot ang Dios may naghatag sa atong kaluwasan nga regalo, ang Dios nagbayad sa atong kaluwasan. Siya namatay, gilubong, nabanhaw pag-usab para luwason ta. Mo na nga Ginoo, kumpleto na nakong bayad imong kaluwasan. Salig ka nako to, kanako og luwason ta ka. Ningon sa Ginoo sa Episo 2 bersikulo 9, bingon sa dito ang kaluwasan dili sa mga buhat, basi na dunay tao nga magpasigarbo. Kasagaran sa itong mga tao, mingon daan, nagasimba man ko, nagatabang man ko sa uban, nagapangalagad man ko sa Dios, buutan man ko, wala man ko kapatay og tao, manang malangit sud ko. Usahay paminaw na to buutan ta. Tinuod na siya, kung ikumpara ni mong kaugalingon sa uban, mas buutan pa ta. Tama? Pero atubangan sa Dios dili ta mahimong buutan, nga naman ingon ng Ginoo, ayaw pa makak. Pero halos kada adlaw na makakta. Tama? Ingani karon, ingon ng Ginoo, higugma ang imong sikataw sama sa imong kaugalingon, pero usay nagapanaway ta, nagapangaway ta, usay nagapanlibak pa ta. Tama? Muna ingon sa Ginoo, salig kanako to, kanako ayaw sa imong binuhatan. Kaya ingon ng Ginoo, pasidunggi imong ginikanan, pero usay nagatubag na ta sa itong ginikanan, nagasupak na ta sa itong ginikanan. Muna ingon sa Ginoo, dili ka maluwas imong binuhatan nga naman. Ang atong binuhatan ang hinungdan nga maimpyerno ta, kay nga naman atong binuhatan, guilty ta tungod sa atong binuhatan. Tama? Muna kinahanglan mo salig ni Jesus nga mao inibayad sa atong mga sala nga nabuhat. Kay naay saad si Jesus sa mga tao nagasalig kaniya. Sa Juan 3:16, sumala sa gingon ni pastor ingon siya dito kay ang Dios na higugma pag-ayos sa kalibutan nga siya mihatag siyang bugtong gipakatao nga anak, si Jesus, nga nahimong halad sa tibok kalibutan. Pero ingon siya, aron si bisan kinsa nga nagato diha kaniya, dili gayud malaglag apan aduna nay kinabuhing walay katapusan. Mo pasabot, pag isalig nimo nga tutanan sa Ginoo ang Hesukristo ang imong kaluwasan ingon sa Ginoo, di na jud ka malaglag pa, di na jud ka maimpyerno pa. Kay nga naman, siya na impyerno para kanato tulo ka adlaw tulo gabi sa nangyaan ko niatong sala dito sa krus. Bago siya nabanhaw. Pero nga karon ingon ng Ginoo, apan aduna na kay kinabuhing walay katapusan sa adlaw nga imo siyang saligan, sa adlaw nga imo siyang tuwan ingon sa Ginoo, luwason ta ka ng adlaw hangtod sa hangtod. Nga naman nabuhi ko para sa imong mga sala hangtod sa hangtod ug maluwas ka. Nasabtan nato? Dagaan na mo example sa dang gilansang si Jesus sa krus, nasa kauban gilansang pod, duha ka tawo. Bali tulo sila tanan kabuo, kunya ang kauban ni Jesus ingon sa Biblia, makakawatan to, no? Nya ang tawo pag gilansang sa krus, ngani karon pa ang tawo gilansang sa krus, death penalty na. Pasabot ang tao pag death penalty na dako ang sala nga nabuhatan na. Pasabot kato nga mga tao dito ordinaryo nga mga kawatan. Pero ikaduha nga kawatan ni hangyo ni Jesus ingon siya, Ginoo, hinumdumi ako sa diha nga ikaw nagaabot na sa muging harian. Migug mitubag si Jesus sa pagkatinuod ako maingungan na kanimo karong adlaw, ikaw magauban kanako sa paraiso. Pasabot kato ikaduha nga kawatan sa krus, giluwat sa Ginoo. Pero dili sa buutan nga tao, kawatan gud siya. Di sa ordinaryo nga kawatan nga gilansang naman sa krus. Ikaduha po, wala po siya panahon para magbuhat pa og maayo. Kay dignaog niya sa krus, patay na siya, di na sa makasimba pa, di na sa makatabang sa uban, di na sa makapangalagad sa Dios, di na po siya mabautismohan. Pero giluwas sa Dios. Nga naman ingon si Jesus, si bisan kinsa nga nagato diha kaniya, dili gayud malaglag apan aduna nay kinabuhing walay katapusan. Mo pasabot dili ba kakon si Jesus katong kawatan sa krus. Mihangyo sa Ginoo nga nay pagtuo ngadto kaniya nga si Jesus ray makaluwas kaniya, giluwas dayon sa Dios. Nga naman siya ay nagbayad sa kaluwasan atong kawatan sa krus. Namatay gilubong na banhaw pag-usab para luwason siya og misalig ng kawatan sa krus. Giluwas ni Jesus. Kasabtan nato? Unang-una ingon sa Biblia kitang tanan makasala. Ikaduha ingon sa Biblia kung di ka maluwas maimpyerno imong kalag. Pasabot, mas importante pa imong kalag kaysa sa kalibutan. Kanaman, pag maimpyerno ka hantod sa hangtod na. Tama? Ikatulo po ingon sa Biblia, ang Ginoo nahigugma kanimo para luwason ka gikan sa impyerno. Ingon sa Biblia, si Jesus namatay gilubong na banhaw para kanimo para maluwas ka. Pero ingon sa Ginoo, ikaw pat, nga kinahanglan mo musalig kaniya, mutuo ni Jesus, nga siya lamang ang makaluwas kanimo, ug luwason kaniya hangtod sa hangtod. Ikalima, nga ang kaluwasan dahil pag mutuo ka ni Jesus, walay katapusan, dili temporaryo nga kaluwasan, dili bawion sa Dios kay regalo man, sa dahil mo siyang gituhan, anang adlaw dahil automatic, hangtod sa hangtod luwas na ka. Unya kung mangutana ta, anang adlaw kami tuo ko sa Ginoo, what if di na ko makasimba pa, what if na busy ko, what if niabot ng panahon nga, nagpamilya na ako, nagbantay na ako sa kong mga anak. Luwas sa bagyahapon ko, nga wala ko simba-simba. Pero ingon sa Ginoo, sa adlaw nga mito ka, luwas ka. Kay katong kawatan sa krus, wala ka simba, pero luwas gapon. Wala na bautisman, pero luwas gapon. Kaya ano man, ang kaluwasan, pagtuo ni Jesus, dili pinagi sa pagsimba. Pero nga karon, luwas siya, wala ka simba, mituo ni Jesus, pero namatay ang iyang lawas dito sa krus. Nga naman, nakasala siya siyang lawas, nga dili paluwas. Pasabot, kung makasala ka sa Dios, diri sa kalibutan, kay makasala man gyud ta kada adlaw, di ba? Ang Dios musilot kanimo diri sa kalibutan sa imong lawas.
Pero kung gisalig na nimo sa Ginoo imong kaluwasan, ang Dios na nibayad sa mong silot sa impyerno para sa imong kalag, ug nabanaw pag-usab man imong kalag aduna nay kinabuhing walay katapusan. Wala ko na ingon nga walay konsekwensya sa imong mga sala. Ang konsekwensya sa imong sala, silot sa imong lawas, pero ang silot sa imong kalag ang Dios nagbayad misalig ka luwas sa imong kalag, kinabuhing walay katapusan. Unya kung tayo mangutana ta unsa kung tayo maabot ng mga panahon nga nakoy kalaban nga tao, naglagod ko sa akong kalaban nga tao, napatay na ako siya. Pero misalig na ko sa Ginoo karong adlaw, mituon ako sa Ginoo karong adlaw. Pero ingon sa Ginoo, ang kaluwasan regalo man sa Dios, dili bawion sa Dios. Ingon sa Ginoo ang kaluwasan, ingon sa Ginoo, kinabuhing walay katapusan sukad sa adlaw nga mituo ka, dinadto ka maimpyerno, pabot-sabot, tinuod ang saad sa Dios. Ngay mong kalagluwas gihapon kanang katong kawatan sa krus, dako po diyang sala nga nabuhat. Di siya ordinaryo nga kawatan, kay gilansang naman sa krus pero luwas gihapon. Kaya nga naman, tanan klase nga sala bayad sa Dios. Sala nga imong buhaton, pala ang bayad na sa Dios para sa imong silot sa impyerno. Pero nga ni karon, kung unsa kadako imong sala nga mabuhat diri sa kalibutan, mao po na kadako ang imong silot nga madawat diri sa kalibutan. Nga katong kawatan sa krus, dako man yang sala, dako po diyang silot gilansang sa krus, death penalty. Upos kung makapatay kag tao, pwede ka mapriso. Pwede po kang ma-death penalty, tama? Pwede ka maganto sa prisuhan. Tama? Nga naman, kay nakasala kag dako sa Dios. Pero ang nibayad sa imong sala sa impyerno ang Dios man misalig ka, luwas ka aduna kay kinabuhing walay katapusan. Nga ni karon usahay na sitwasyon, di ba? Nay mga tao diri sa kalibutan nga nahimong magulanon. Nay mga tao diri sa kalibutan nga wala kaadto silang sitwasyon. What if ang usa ka tawo nga mituo na si Ginoong Hesukristo, niabot ang panahon nga nahimo siya magilulanon, nagpakamatay siya. Pwede pa bagyapong malangit ang iyang kalag? Pero kung si Jesus, bisan kinsa nga nagatuo kaniya, aduna na atong adlaw nga misalig siya, atong adlaw nga mituo ka ni Jesus, kanang adlaw nakabaton ka og kinabuhing walay katapusan. Bubusabot, kung maghikog ang isa ka tawo nga mituo ni Jesus, ang mapatay na lang niya ang iyang lawas na lang, dili ang iyang kalag. Bubusabot ang iyang kalag kay girigaluhan man sa Ginoo kinabuhing walay katapusan, hangtod sa hangtod luwas na di na mawala pa. Pero ngano nagpakamatay siya kanaman, gihimo sa Ginoong magulanon yang kinabuhi kay naman. Kaya nagpabadlong siya pag-ayo sa Dios. Gisilutan siya pag-ayo sa Dios. Muna usahay, kung hindi mo maantos, pwede magbakikog ang sa katao. Pero kung misalig na ka sa Dios, dili mawala imong kaluwasan nga man sa Ginoo. Di na juga malaglag pa imong kalagadunan ay kinabuhing walay katapusan sukad sa adlaw nga mituo ka. Unya nga ni karon ang pagtuo ni Ginoong Hesukristo dili katunga. Dili ka pwede mingon nga mitsalig ko sa Ginoong Hesukristo pero ang katunga mga binuhatan ako. Dili ka maluwas na nga naman. Kada adlaw makasala ka sa imong binuhatan. Moingon sa Ginoo, salig ka na ako diri tanan. Nga naman, ako ang takos di kahimutan samahan nga mahimong halad sa imong mga sala og nibayad sa imong silot sa impyerno kadili ka takos. Mubayad nga naman, impyernohonon ka kay makasala ka og siya nabanhaw pag-usab para luwason ka man dapat imong pagsalig sa Ginoo 100% kadto ni Jesus. No, kung nakasabot mo sa kuha, kung gusto mo ninyo hangyo ang Ginoo kasama sa gibuhat sa kawatan sa krus tong adlaw nga mituos yan, nihangyo siya o giluwas siya sa Dios. Mupasabot, karong adlaw mismo pwede niyo madawat ang regalo sa Dios, ang kaluwasan, kung imong ampuan ng Dios, kung imong hangyo ng Dios na nakipagsalig kaniya kung kaniya lamang kami to nga may makaluwas kanimo. Sunda ko ninyo mga gusto nga mga tao nga nagatuo ni Jesus, sunda ko ninyo sa pagampo. Isipan nga pagampo ninyo ni ang Ginoo nakabalo sa inyong kasing-kasing ug luwason mo sa Dios sumala sa inyong pagtuo sama sa gibuhat sa kawatan sa krus. Sige, sunda ko ninyo Ginoong Jesus. Ako makasasala ug ang ngayan maimpyerno tungod sa akong mga sala. Pero salamat, ikaw namatay, gilubong ug nabanhaw pag-usab para sa akong mga sala. Luwas ako ug tagaay kinabuhing walay katapusan ang ako ang kalag. Sa pangalan ni Jesus, Amen. O kung misunod mo ang klase nga pagampo, ingon sa Ginoo, kung namoy pagtuo kaniya sa danihangyo mo sa Ginoo, Ginoo luwas ako. Ingon sa Ginoo imong kalag, aduna na kinabuhing walay katapusan, girigaluhan na sa Dios. Tama ingon sa Ginoo. Di na nabawi ang panako, ingon sa Ginoo, di na juga malaglag pa kasama tong kawatan sa krus. Tama? Ingon sa Biblia, 100% kay kamong kalag luwas na kung mamatay ka. Mo na gitawag og ebanghelyo, mo na gitawag og gospel sa English pa, mo na gitawag sa Bisaya og maayong balita. Ang imong kaluwasan nga lisod, di mo kaya buhaton, pero gibayaran sa Dios para kanimo. Giangkon niya imong sala o gibayaran niya imong silot sa impyerno na banaw pag-usab. Mo nga Ginoo, regalo ko na kanimo. Imo siyang gituhan, imo nang dadawatan karong adlaw, luwas imong kalag. Pero kung makasala ka diri sa kalibutan, mubayad ka sa imong mga sala diri sa kalibutan, silutan ka sa Dios. Mo dapat magbuhat kag maayo para panalanginan ka sa Dios. Mientras buhi pa ta. Amen. Salamat sa inyong pagpaminaw. Maura to ang mensahe. Ug mao to gi-request sa mag-asawa para sa inyo. Ug dako na nga regalo ninyo para sa ilaha. Salamat. Salamat. Okay, salamat.